Mayong buntag mga kabisdak. Mag-upload na usab kita sa drama nga ako ang pasultihon. So no problema kay ni sa iyang bana kay wala makadawat sa iyang sakit. Gustong maghikog, sige kablit sa pusil wa man mo buto. Dihang niabot yang amigo gitisting sa ulo siyang amigo kung di ba gyud mo buto nang sa bangigit tabua nga ni buto man. Alis grasya gyud yang amigo. So, baniko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon ni Debra. O kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, palihog ko subscribe o click po sa notification bell para updated mo sa matag-upload na ko kada adlaw. So, ato nang isunod ang drama, kung ako ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon. Ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner, Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanong mag-ikso ng mga kasama, awhagong ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Debra. Kini gibutang duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Debra. kini kong problema bahin ni sa kumbana nga ambot og naunsa ni siya, nga gusto man ni siya maghikog. Pero ara inyong masabtan nga akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan ang nagtagal. Iisa pa lamang ang inaasam-asam, ang nakalipas di maaring balikan. Oh, unsa man? Oh! Unsa oy? Di mong yudero, parcel ni mo. Ay, hala, ang ako nang parapada ko sa dughan, naabot na. Ako atoon. Nana akong order. Diyan na, ma'am. Pila ni? Ibinabiditi na, ma'am. Kanang dong dilyo. Tagaay sa dong bi. Ang unsa man? Tagaay sa dag 780 ba? Ilisan na ti karon. Ay, binuang diya, si Bora, ha? Tuga-tuga mga gawin niya, wadi ka kwarta. Debra, ramang ko. O lagi, ikaw Debra ba? Tuga-tuga kag order nga, wa man kay kwarta kay kabayad. Ay, na ako'y kwarta. Uy, abi man ko na kog ma-deliver dayon. Dugay man di ay. Nagamit na hinuna ko ang money. Unya, saan man ani? Wa mo ko kwarta dili. Saba diya, uy. Bisag na na siya ba? Sige na ba? 780 rabi taon na. Huwag nakaabot ako sa kalibo. Wala lagi ko'y kwarta dili. Ikaw ba? Basta gani ako'y mangayo ni mo no, permilan syug kang way kwarta, pero ang imo gani mga barkada ang mga ni, dayon kag kuos imong pitaka, palit kag mainom. Samtang ka, eh. Sunod magpahibaw kung ano doon na kay order ha, para di ka makalitan. Yung sama ni ron. Huwag mo ko ikwata diri, sama ni. Bida ninyo, sir, ma'am. Puya ra ba na ko, eh? Layo kay kong gikuha na ni. Nya, nagbayad ka na ko. Kaning dong, pwede ki mo lang balikon ang bayad. Nagasto magud ako ang kwarta nga igbabayad ani good. Unsaon nga dugay man sa ganinyo gi-deliver. Ato pa bining usang adlaw na ko kanang naghuwat ko ani ato pang nyaging adlaw, nya karon pag gi-deliver. So, di man eh, kuhan, ma'am. Di man eh, daling, ma'am. Di mo siya na pwede, mamay. Kay, napam ko'y dagang deliveran. Balika lang ugma dong bi. Hindi pwede.
Unya unsaon man na nga wa man mi kwarta. Patugang mag-order, ma'am. Nya, wala may kwarta. Ayaw na purma niyo. Bagap kayo mo lipstick. Nya, wala may kwarta. Yan. Kasama ni dong. Wa may kwarta din. Balik lang yan ito. Basta nung pa, balik lang. Kasi na ninyo eh. Oh, Pangahak na mo. Wa. Tawag na lang iyakan, di bra. O na di, ha? Saman, ni ma'am. Bayaran niyo di. wala ki may kwarta ron, ibalik lang na ugma. Balik lang ko ni Ugma. Sige, doon ako. Pero sa dilig pa ko makalakaw, palihog lang ako, be. Kanang kamot mo. Ansaan man mo akong kamot. Be, kani. Balagtika lang ko. Agay! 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 Sakita sa sir, oy! Kaya na mo, tiya na mo. Kay. Tukar mo order, wag may magkwarta. Okay. Tagam. Mau na di, ha? Kita, Sige, uy. pang-order. Ay, ganay kay, watay ka pa preso ato. Lo, di ka ba yan? Di papriso agad? Anong di man? Ariya sa nagbikawan ka ko sa restaurant, unya, wa di kay kabayad. Anong iba mong gasto sa dang kwarta ka para bayad na itong imong parsit? Ang anyor, kadto man ang watay sudan. Unya, gisiguro, sa naman, kung palitan watay sudan, siguro na kong parcel. Nya watay kaon, mao na. Mausun no. Maset nyo, mao na diha. Mga saba pa ka. Kadto ba na nangayo kag sudan, kay ang sudan na to, una lang sinununan ang nahabilin. Unya, nangayo kag palapalit sudan, kay di ka ganahan. Oh, mau ba? Mao na. Oh, huwag mo ka magsulti. Sulti yung ano man. Oh, sulti pa na yun. Ako na itong bayaran. Ano kay kwarta? Oh, para palit beer. Daan pala dito ko. Hanggaw, kay kastadan, uy. Tawag ito balik, Bek. Tawag ito balik. Ay na lang! Kapoy. Ay, kaya na ko, ma'am. Ah. Ako kumulakaw, kadungog ko sa istorya. Nako ya, hinak. Dili ko dito. Di kami na mo beer dong. Pagkakisot na dito, kay naman ni Ron. Uy, Dilio. Nga naman ka. Sige, makaginuktok niya. Ambutan ni tayo eh. Murag, di naman yun, may mutang eh. Nga no, lagi. Naunsa di ay ka. Ambot, di ko kutarong tog. Gabi eh. Sa kurat yun, os murag, sa radyo, ka oras tog ako. Ikaw, perti ni mong hagop, pero ako, wako katug eh. Hala, nga no ka na dong. Huwag ka kay sakit. Ay, ambutan ni tayo eh. Murag, Hala, basig. may mutang eh. Basig mo na resulta sa pagsige ni mong inom anang kape. Mo nang tagdugay na kay ka makatug. Kay mao na buhaton sa uban man para di magduka mo inom man na sa kape. Ambot lang ay uban. Di man makatug o di makainom o kape. Ako lain man. Unsa di mong gibati? Di ko makainom o kape kung makatug ko. Paraw ka man. Natural nga di na ka makainom kay natug naman ka. Hanggawa gisnaong ni mo eh. Ay, pero lain ko kayo ang ibati na murag. Doon lang yung something yun. Magpa-check up lang ka tadong. Ay, kulbaan ko na yun. Sige lang, good ay lang kahadlok ko pa-check up ra bitaw. Nga naman ko no. Naaman sa kung anong mahadlok man ka. Nyag na aga. Ikay magpa-check up. Ay dili. Ayaw kahadlok ba kay naaramang ko di ta ka pasagdan, di ka biyaan kay bana tagog ka. Ay, ambot lang nga nito eh. Tanan na magpa-check up ta na. Ipatanaw ta kag bananambal. Excuse me, honey nyo. Okay ra ka, Dok? May bawaan rin nato kung sa resulta sa imong mga lab test, ha? Kuan, siguroon lang nagyo nato, ha? Anang nganan, Dok. Katong iyang gibati, Dok ba? Murag, wa siya kasabot ba? Unsa din na iyang sakit, Dok? O kuan, di pa na to masiguro. Misis kayo pa na to makita ang resulta sa laboratory. Pero, ako kay sakit sa imong paminaw ka, serwa? Unsa man? Usa kaya sakit ako mo. Ya, di ko makatug. Kasi doon na kay insomnia. Unsa nga, Dok? Basta doon na sa insomnia ba? Animal, kinsa unas insomnia dilyo, ha? Kinsa na? Kinsa nas insomnia? Anak na ni Sonia, no? Excuse me. Kinsa na? Mama, kalma lang. Dili, Dok, dili. Nagduda na ko ano ito, Hana? Nga nagbinuang gini siya. Hana, adi di babae ka nas insomnia? Ha? Nani kay kabit di ay, ha? Ma'am, excuse me, ma'am, ha? Dili na babae si insomnia. Igsuuna ni amnesia. Ha? Adi, kinsa? Igsuon? Kuan, kinang, nga na sa sakit, ma'am. Ay, sakit din na di ay. Abi maguna kong babay. Ay, anak sa among katong silingan ba akong giingon do kato Sonia ba nagtukok mo na si insomnia? Sonia Banson. Pagkakidot. Kanang insomnia, ma'am. Maunay sakit nga, dili ka makatuog. Maunay insomnia.
Unsa may cause ng insomnia, Dok? Dagang faktor nga masakit ang tawag insomnia, ma'am, ha? Kasagaran, dili mo katog, kay magsige gunahon na sa mga problema. Kay mo nang insomnia ka, di ka katog taon. Kay magsige na gunahon na sa imong sakit. Insomnia ka na. Dili ka mo katugan, ha? Unya unsa may tambalan na, Dok? Sir, ato na siya tambal sa limot, ma'am, para malimot siya nga doon na sa insomnia, ha? Katug na siya. Pait. Ipakitod, no? Pinuang doon sulti sa doktor day. Unsay pinuang, oy, doktor naman tong gasulti na yabag naman ka. Amo ko kuya amigo nga sakit pog insomnia. Unya, gitambalan siya tambal sa limot. Yan ayo. Nasa siyang sakit nga insomnia. Pero, nasibag mo sakit ron. Wala na ito insomnia ta. Pagtarong mo yun sa man. Amnesia. Amnesia? Oh. Hoy, lami ng istorya ha. Kidot! Unsa to, pre? Parehas akong pag-umangkon, pre. Delikado ang sakit niya, pre. Unsa may sakit niya, pre? Cancer to ya, pre. Cancer? O, pre. Unya, kumusta man siya ron, pre? Okay naman, pre. Okay na siya. Okay kayo, eh. Napahimutang na siya, pre, sa mitilyo. Bago siyang hilubong, pre, atong usang simana. Ginoo ko. Patay gihapon ko ano di ay. Pre, dawaton lang nato ang kabuturan, pre, kay kitang tanan, adto mangyuta pa dong tanan, pre. Bisan kinsa pa'y usap-isabim ni watin nato sa kalibutan, mga matay adtong kita pa dong. Mauba. Sa ato pa, wala na yun ay paglaom pa, pre. Ginurin sayod, pre. Wala na yun ay paglaom, mabuhi pa ko anong kalibutan na. O uslan man nga. Mamatay yapon ko. Mas may pagpaghikog lang ko. Uslan man, mamatay lang yapon. Mas gusto ko, di na lang ko mag-antos to kay. Mas may maghikog lang ako. Kini akong armas. Kini po sila akong karaan. Bisan tayo ni kayo, pero mabuto man may. Mabuto may ba? Maunang mo tapos akong kinabuhi. Manita kang lugar nga, makapugaw sa akong pagapahaton. Gusto. Ato ko sa luyo. Ato ko luyo sa bahay, pero mga dito kamingaw. Huwag muagi dito tao. Ato ko ito makamatay. May dini kamingaw. Maghinudaan ko suwat nga. Ako ibilin pa sa akong sawar. Suwat sa kong kadiyat. Di araw. Bol pero papel na. Isuwat ko di. Unsa. Mga ipanugon ako. Maghimo ko suwatan. Naumanan ko. Kamu na bahala. Karo maghikog ako. Masaylo ako ninyo. O rin butang ang sulbat akong problema. Ang kamatayon. Ako mas... Karon, itiun ko na idaan sa kong oo. Karon ka usara. Uy! Wa mo buto! Di mo buto di. Di ka mo buto sa saon. Saan posili di mo buto? Pre! Patita ko. Pre! Daan pag-play ko. Yan ang inyong luyo, pre. Kung may pagkabuhaton kang dili mayo. Kaysa mo mong kuyog, pre. See you, Intoy. Do, anong sama ka to, Pero kupot maka ng pusil ni mo, do. Gusto kong matapos na ako kinabuhi. Iko, pusla man mamatay lang yapong ako sa sakit. Pero di malas kay, di man mabuto ni pusil ako. Pagsuroy. Di lagi, ito muna ko sa kong oo, ha? Di mo buto. Buang mo ito sila. Bisa ka, sabi ko ito mo eh. Ako ito mo si mga oo, ha? Nabaligin mo buto. Uy! Patay! May buto ginawa ko! May buto sa oni! Ni Intoy! Nabuang na! Patay na
na si Wintoy. Imo kipusil, pre! Oh! Hilugo ni mo, diliyungan ang ibuot, manilin mo! Wala gina ko tutuyo ang pusilon tiguang. Sa manay, di pa kayo tabuaha. Gusto mo ko nga maghiko ko dahil gusto ko magpakamatay ko. Kung sa kong sakit, mauto nga nakunahuna ko magpusal ko itong kaulingon. O kunya, ito luyo bahay, para di ko ni mo makita, dito di ko ni mo mapungan, dito ko luyo. Kunya? Nung sabang sa diyang, gitiyo na akong, pistulan ako, kung sa diyang, ikablit na ako, wag man buto. Pila kay gayon ko itong ikablit ako, pero wag yun mo buto, pusila. Hangtod na abot sila, palitak ko yung si iyo intoy katong tiguang. Unya, unsa? Ako gipagkita nila nga, di yun mo buto pusel. Atong akong gitiyon sa us tiguang. Ako ina nga, di mo yun mo buto, di, para mo tuo sila, at doon ako gitiyon ni iyo. Ako sa nga nga, awa, di yun mo buto. Human, kablit na ko, butong ko na. Mauna namatay ang taong tiguang. Pero, di na ko intensyon nga pusilon siya, oy. May buto lang yung to. Patay, mapriso ka, Dilio! Dahil, Mao ni among problema kung unsaon mo pagpasabot ani sa kapulisan nga way pagpatay nga nahitabo. Tuhuan ka ha mi? Unsa kung buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Debra.